Dugang tourist destination sa Sugbo ang gibuksan sa publiko din dinhi makita ang kabahin sa maanindot nga kinaiyahan ug ang kasaysayan ug ang kabilin sa Sugbo. Ika-16 nga museum sa nasod ang NMP Cebu ug ika-4 sa Kabisayan nga opisyal nga gisubhan niadtong Biyernes. Upat sa 5 ka mga galleries mo'y gibuksan alang sa publiko. Nag-una niini ang kalabot sa nature o kinaiyahan din gi-exhibit ang mga Cebu's natural wonders sama sa unique nga mga geological, botanical ug zoological heritage sa Sugbo. Nagkalain-laing klase usab sa artworks nga mohatod sa karaang Sugbo. Ug di na ta maglangan, balik na kita ngadto sa museum. Nick, kumusta diha? Daghang salamat Mai sa pag-welcome ka namo, tinuod ka. Ikaduhang balik na gyud ako ni diri sa National Museum of the Philippines Cebu. Ug daghan pag tag angayang diskubreon pag yun makapuso og mulanat yung taod-taod kung imog yung tagsa-tagsaon ang mga display og mga exhibit dinhi. At karon mahimutang May ato mga kapuso dinhi silang archaeological division sa ilang gallery gitawag og Sugbo sa karaang panahon. Makauban nato ang nagduma di sa National Museum of Cebu si Ma'am Audrey Don Tumada o si Ma'am Masi Cabanya silang information officer. Ma'am, unsa man nga area ato nahimutangan karon? So mauni ang ato ang karaang Sugbo ug ang kabiling bahandi. So it's the archaeological exhibition in this museum. Mama Audrey, na-notice na mo nga kini nga area gikan gyud ni sa mga artifacts, mga na-excavate, na unearth dinhi sa Sugbo. Lain-lain nga lugar. Yes, diri ra gyud ni sa ato ang probinsya sa Sugbo. Si Mamasi ko no ang usa sa atong mapaputana ni. Ma'am, ato mabantayan nga murag daghan gyud ni mga unsa man ning mga tuigan ni nga mga banga, mga karaan nga mga butangan ni adiri. Kasagaran aning naa diri karon sir, naa siya sa pre-colonial period. Og mga age of contact, pasabot sa age of contact katong panahon nga aduna natay pakiglambigit sa ubang mga nasod kaniadto niya. Makita na nato pinaagi sa mga nakalutan nato diri sa sulod Sa papadanglit ani ma'am, unsa man ning nga mga jar, mga bowl, asa? Kani sir mga celadon ni siya, mga lunhaw no or green nga mga ceramics. Nga gamiton sad kaniadto pang baylo isip pang baylo unya, they are considered as prized possessions of the pre-colonial people before. We notice mo 14th, 15th century pa ni. Yes, mga sa wa patagisakop sa mga katsila. Padulong pa lang ta sa kupo nila. So naa natay makita nato nga naa natay lively nga trading sa mga ubang mga nasod kaniadto. Ari lang ta diri gamay Ma'am Masi og Ma'am Audrey. Gold death mask, murag daghan yung na interesado ani no. Unsa may purpose sa death mask kaniadto? Asa man siya ibutang? They are called facial covers no ang laing term nato ana niya unya ibutang na siya sa naong sa patay kay ang ilahang pagtuo kaniadto nga dili masudlan og daotang espiritu ang patay og butangan siya og mga tabon sa naong. So mamatay ang usa ka tawo, ang patayng lawas tabunan dayon ni siya og ilahang naong og para sa mata, ilong o bakba. para di mahilabtan. Para dili mahilabtan, dili masudlan. Uban pod anang mga burial goods. Oo. So iipon na ini dayong lubong, Ma'am Audrey. Yes. Oo. Nahinay taglakaw diri Ma'am Audrey sa unahan nga mga ano kuyogon gyapon nato si Ma'am. Kay mga kapuso dunay 5 ka mga galleries May dinhi sa National Museum of Cebu nga gibuksan kagahapon lang sa publiko, di ba Ma'am? So usa lang ni siya sa area kining mga naugkat sa mga archaeological sites sa lain-laing bahin sa probinsya, mga kapuso. Dunay burial jar, dunay kani Ma'am, mga unsa gali ni siya? Cebu buffalo. Yes, ang mga nakalutan ni sa Karkar, Cebu na extinct na nabubalus. So, na siya part na mailhan diri na ang mga Cebuano sa karaan. Mo na niya ato ang ginakaon, part of our subsistence. Part sa existence. Alright. Subsistence. Ma'am, lima ka galleries diri. Unsa may personally unsa may pinaka-paborito nimo nga gallery or exhibit diri? Tanan man. Tanan. Oo. Pero siguro if there's something na kanang malingaw gyud ko because it's not something I am familiar with. It's our natural history gallery. It's kay on the flora and fauna of Cebu. So, kana mo na akong ganahan balik-balikon. Thank you for that, Ma'am Audrey. Og padayon ta sa atong paglibot diri sa National Museum of Cebu, mga kapuso. Kauban sab nato, Attorney Maria Cecilia Tirol ang nagduma sa National Museum Visayas Attorney. This is our third area attorney, I understand, sa Central Visayas nga National Museum. It was originally
nominated as a regional museum. Uh-huh. But recently, we would rather stay away from that classification. So it's now, ang classification na ating mga museums are small, medium, large. And Alright. this belongs to the large category. Oo. Not mainly because of its size, but because of its breadth, no? Okay. Ang coverage niya is the whole province, and we will further study kung ano pa yung other areas under its jurisdiction. So we have, bago nitong Cebu attorney, may National Museum Bohol at saka Dumaguete, right? Yes, nauna ang Bohol, 2018 na siya na-inaugurate, and then last year, November, Alright. Baby, because it's really a cute museum, November 25, 2023, inaugurate, yes. And of course, Cebu is It's the newest. youngest. Yes, but the biggest. But the biggest. But the biggest. Na kailangan bisitahan ng mga Yes, ng mga definitely tao. you should come kasi it's also kami not so familiar. That's why Audrey said kanina, she's really most interested in Gallery 1. Yan. This Because is hindi Gallery pa- 1. Ito yung ano, briefly attorney, this is about nature, ano makikita natin Yes, sa a ano? natural history of the province of Cebu. So if you start from the entrance, that's geology, we move to botany, then we end with zoology. Attorney, just to close this attorney, kasi this is your day 2, kahapon you open to the public. Yes. Anong assessment, anong message niyo din sa publiko na may planong bumisita dito, sir, bibisita dito sa National Museum of Cebu? Yes, first we want to thank everyone for the overwhelming acceptance that we received kahapon. No, we received 2,013 visitors. So that's really a great start for us. And we're expecting more, especially on the weekend. So we would like to invite everyone to come and visit. And no, this is a message that has not been clearly brought out to the public. But this is the Museum of the Cebuanos, no? So this is, ang sabi nga ng management namin, make it clear to the people of Cebu that this is your museum, made for Cebuanos, run by Cebuanos. Clearly your own, so make it your home, embrace everything that's in here, immerse. And everyone is welcome. We are open again, no, 9 in the morning until 5, Tuesdays to Sunday. So bring everyone, no, and just acquaint yourselves with who you are. So that's what we really want to bring to everyone in the province. At walang entrance fee, libre. At walang entrance fee. Yes. So, kailangan puntahan ng mga tao. Thank you so much for joining us this morning, attorney. Thank you for accommodating